Kani Negros Oriental Governor Pride Henry Teves misaad nga tubangon niya ang kasong gipasaka padto kaniya. Gibarugan ini nga wa siya malambigit sa bisan unsang terroristic act. Ano ang report ni Femari Dumabok? Giklaro sa kanhi Gobernador Pride Henry Teves nga dihang nasayra niyang nalutsan siya og warrant of arrest sa miaging Miyerkules sa gabi. Mibisita siya sa buhatan sa CIDG Negros Oriental kagahapon sa buntag aron sa pagtahan sa iyang kaugalingon. Subay kini sa reklamong violation of the Terrorism Financing Prevention and Suppression Law, batok kaniya. Human siya masayod nga bailable ang kaso, mipiyansa siya og 600,000 pesos alang sa 3 counts nga reklamo. Dismayado siya nganong gitag siya isip most wanted nga wala man unta siya magtago-tago ug gani kanunay siyang makitaan sa publiko. I've always been consistent with that. Diba? Law-abiding naman tayo eh. But I will never run away from obstacles because that's our duty as a citizen and a Kristiyano tayo eh. I will never run away from it. So ako na mismo ang pumunta. Iyang gipaabot na lang ang pagsugod sa kaso aron mahatag niyang iyang habig sa korte. Subli niyang gibarugan nga wa siya malambigit sa terorismong mga kalihukan ug sukad-sukad wala siya mopaluyo sa mga terrorist activities. Siya mismo mato ni Teves biktima sa terorismo nga mo'y hinungdan sa uwat nga makitaan siyang lawas. Una na niya kining gipakita niadtong Marso sa miaging tuig ang mga uwat nga iyang naangkon atol sa pagpamumba sa batasang pambansa niadtong tuig 2007. I just have to face it squarely, and if there's a trial, then good. At least I can also show everything there is to show because right from the start I've always been transparent. Remember, when these issues brought up, I was the first one who volunteered all my information. Yes. Binigay ko lahat, bank accounts ko, emails ko, lahat binigay ko na para ma-check nila kung meron ba talagang silang dapat pagdudahan sa pagkatao ko. Samtang yang ko niya nga nagkastorya sila gabi sa iyang igsuon nga si expelled Congressman Arnolfo Arnie Teves kisa matod ba nangita og paagi nga makontak siya aron mapangumusta. Ang lawyers niya iba sa lawyers ko. Kasi nga talagang right from the start we've always been we live in different worlds, but it is what it is. Ang akin na lang is free safety lang para sa kanya. Ang gusto ko lang safety. Gusto ko lang buhay siya, yun lang. Yeah. At least buhay siya. If ever magkikita pa kami ulit, then good. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.